and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Usa na tabo ng imong kama? Nga mura mag-gibugnuan gikan og ero kabungkat. Ha? Naunsa ka ba ya, Abigail? Nga nung ingo na anak kabungkag ha? Pura ka magnabaguhan ka na kahigdag na kong kama. Wa ka gyud magkatarong ene. Ay, lapad-lapad ganing kama ni mo, apo ko. Kaswerte gyud nimo kang Jeric. Galante kayong bataa. Ay sige na oy, pag-ilis na. Naunsang ang habol pa may imong gitapis oy. Oo, sige lo. Iha ka na. Abigail, kadiyot lang. Lo, nga no, lo? Gidugo ka? Ha? Nga naman? May lama sa dugo ang habol ng imong gitapis. Ha? Dugo? Kadimalas ba yan ni Jeric di ay? Nanayming di ay na ang imong bisita nga karong yod mito nga. Mauday nga. Sakit-sakit ang akong puson, lo. Sige lo ha, mag-ilis ako. Diha ka lang. Taraon sa TV, diha. Dugo. Nga nang nagdugo pa siya. Matudi lang nga. Sa unang higayon lang nga mudugo ang babae. Kung may mahitabo ni ini. Pero kaganina, bisan si Abi ang unang babae nga akong nahilaptan. Nasayot ko nga. Naglipo ko. Andi, kinalang mo biya tayong tagigan din niya. Inikawas na mo ni Lolo. Tuyuon kung dili isira ang bultanan o makakawas ka. Di ang yawi. Abi. Talikod. Ha? Talikod pag-ilis ko. Mong talikod tayo. Pag talikay nagpaabot ako si Lolo. Karon pa ba ka mauwaw nga? Nakita ko naman ang tibok ni mong lawas. Human sa nahitabo na to. Mauna ka to ang una o katapusan, Andy. Busak kalimtan ta ang nahitabo. Dili ko na mahimo. Mahimo pa, Andy. Ayaw himo ang komplikado ang tanan. Atras sa inyong kasal. Mahigayon pa. Kita ang magpakasal, Abi. Nabuang ka na ba? Mao ko na nga itong plano ka ni Adto, di ba? Ang magpakasal inig-abot sa hustong higayon. Apan may abot siya. O giilog ka niya, gikan ako. Andy, please. Iko na. Iko Abi. na. Abigail! Oh. Gigutom na kay ko. Pagdali. Naanalo. Kinahanglang wa ka na rin sa akong pagbalik. Abigail. Palayo na ako sa hingpit, Andy. Kung dili kag gustong ako ang hingpit nga mo palayo ni mo. Unsa? Mahimong muuban ko sa laing nasod kang Sherry. Malayo lang ni mo. Abigail. Bigawas na sila. Oh. Diyos ko. Kayahon ko ba ang gimukingon ako, Abi? Kaya ba na ako nga mapalayo ni mo? Kaya ba na ako dili ka na makita kung magpalayo ka? Andy! Nay, Uy, nay, nak! Ay. Anak nga naman, ha? Unsa may nahitabo? unsay ko buhat to, nay. Di na ko kayang buwa siya sa hingpit ako. Di na ko kayang mapalayo siya.
Unsay ako buhaton. Ay, tapangi ko. Anak, Mura na kong mamatay sa kasakit. nak. Kinahanglang imo na lang dawaton nga dili gid kamo ang gitagana alang sa usak-usa. Mahal ko kayo siya, Nay. Kun mao, buhiin na siya. Kung iyang kalipay nga makasal sa ubang lalaki, pues buhiin na siya, anak. Nasayod kong lisod, dili sayon, apan mauna lang ka na ang bugtong mong mahimo. Ang pagbuhi ug ang pagtawad. I came first. Dungan to eh. Dungang gitag kapot sa senadora sa pultahan. May mo pang mapadaplin ka? Oh, laki mo gay. Angin nga mo abli sa pultahan des. Ha? Pero, kiganahan ka. Sige, kay abli. Salvakuta. Di mo abli, no? Shit. It's a joke. Sa'yo pa man kayo. Manugtok sa takim. Ha, nga pa maron sila. O baka, naas ko sina si nanay Masing. O si Abay, natupa. So, nauli siya kapi eh? Aubi. Ya, di ba tupay? Oh, basin. Nauli o. Basin gani. Dali ka mo, dayon. Salamat. Ako nang, dayon lang ko sa kusina, ha? Di kayo ni tagagapinan. Gipanuhot ko. Kapiugpaan mo itambal ini. Ay, kanimo Marcelino. Ako naglibog ko ha. Kinsa bang yun kang anak? Iin! Adi ka pumutupay! Akong nanay! Unya nga nung ni amang kamagkananan sa amo. Gikan sa buntag ngadto nas gabi. L-U-H. Lo, minta. Aun sa di ay. Mahal mang bugas ron. Ay, makapahiubos. Makapahiubos kikag sinultihan. Ha, nga naman na nang. Sige good. Adto na ko. Sama diha oy. Wa kay angay nga mahiubos. Hingin dito ko. Adto na ko sa kusina. Dance, excuse me. Salbo ko. Oh. Sayo ka mang nasuroy day. Si Andy, may mo pang sudlon ko siya sa iyang lawak. Ha? Musod ka? Uy! Pero kung dili mahimo, dinhi na lang ko sa sala. Magpaabot na mumata na siya. Muhayag na dihang nakatuog ng bata. Mao ba? Nang, Ngano day? can I ask a favor? Unsa ka na? Will you please help me? Ha? Ay, unsa man itay ikatabang nako sa sama ni Muday nga naa na ang tanan. Dili pinansyal nga tabang ang akong pangayuon. Kung mao, unsa ka na? Will you please help me? Make Andy fall for me. Kuanday. Ay, inahan lang ko day. Ug dili ko makabuot sa pagbati sa akong anak. Nahinumdum ko. Gipangayo mo na usab ka ni adto ang akong panabang ni anang dapita. Gisuwayan ba ya gyud nako? Gisuwayan ko sa pag-ingon ang akong anak apan Dili siya. Dena, dato katay, guwapa, ug buutan. I understand. It's okay. Kung dili ka makatapang. Guess why laing makatabang nako. Gawa sa akong kaugalingon. Day, But it's okay. Kung may buhatan ka pa, biyain na lang ko din I will just wait for Andy to wake up. sige, diha ka una kay may
buhaton pa ko. Oh, o unsa man may ikadalit ba ko nimo? No, thank you. Oh, sige. Ay, kung mahimo pa lang nga mutabang ko nga ikaw na lay piliun sa akong anak, kibuhat ko na ka na. Aron sa ingon, dili na masakitan pa si Andy. Nay. Lo! Abay. Kasakit mo sa dunggan eh. Kada ko ba ni magtingog diya akong tungod? Na-timing man. Pagawas ni mo nga, natuog sa ko din sa imong pultahan sa kwarto. Ha? Naabi ang bisita, abay. Oh. Ha? Kanina na siya. Hawa pa kakasalti pero kay na kudaan sa mga pangutan na kinsano. Ha? Kanina na siya. Kinsa lagi? Ha? Kaya ni mo mata, uy. Ha? Wala himulsuhan ta ka, bay. Himulsuhan ta ka kung buhi pa ba ka. Ano? Andy? Oh. Dina? Niya ka? Ingon bitaw ko na ang bisita. Salbakuta. Sige, balik lang sa kukusina. Balik lang ko. Dance. Hi. Good morning. Good morning. Niya ka? Wata makita kahapon. I just want to make sure na namutunga ka ugma sa kasal nila ni Kuya. Dina. Please. Kalisod sa imong gipangayo. Mutambong ko sa ilang kasal. Mutanaw ko sa pagpaso sa babae nga akong gipangandoy nga unta. Ako ang magpaabot niya dito sa atubangan sa altar. Andy? Unsay mong giingon? Gipangayo ba nimo nga akong kamatayon, Dina? Unsa?